kanasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Nagtuyok-tuyok nining maong dapit. Wa ko'y kalutsan paingon sa gawas. Tubig! Tubig kini akong nahimutangan. Ingon sa nakaubos ko. Binahon ko ang akong tela. Aron dili ko madasay laong. Dili ko makahawas din eh. Ninanay ko pagtitlon sa ubos. Kinuo ko. Ingon sa huyong-huyong kining maong dapit. Tabang! Manggunit ko sa mga sakot nga nasa kilit. Kalisod, igunit. Gikapos kini akong mga bukton. Dili. Kinang mangita ko pagi nga dili ko maunlot sa ilawom ning maong tubigan. Animal! Litop! Nagsunod-sunod sa pagpanggawa sa mga putaw. Lahi sa iyang kahon. Animal! Animal! Kadagan ini! Kinalang malanay ang mga putaw. Gamahan ang bangkaw! Nabuhian! Litop! Nabuhian ko ang akong bangkaw! Nabuhian mo na ang imong bangkaw, Akolos. Mamatay ka na! Kini! Gabon! Kalit kamingit kita palibot. Wa na ko nakita sa palibot. Animal, nigamit si Aqualo sa iyang itong kristal. Sampiton ko sila lahon. Kailangang ipabot ni lalahon ang iyang kayo ni Didapita. Gurom, lalahon, heavy tabiyon, lanyudo di vivida, imperno rihor! Kinulong ko ni lalahon. Mura nag-impyerno kasiga ang maong dapit. Pagitaon ko si Aqualos, ug tiwasod ko ang among away. Ayaw na kong pangita! Tingog ni Aqualos. Ani ako sa imong kilid? Niyapap! Ibo pong nalipat. Mas maro ko ni mo kupit. Paniguroon ko nga dili ka na mabuhi pa. Ako na matikdan nga kung mulihok ko. Malunod ko sa ilawom ning huyong-huyong. Kinsa may makatabang ka na ako din eh. Kinalang dili ko magdugay ning dapita. Tingali ko sa may mahitabo na ako. Kinapos ang akong mga kamot. Maglisod ko sa paggunit sa mga tanong. Hindi ko magkasensayan sa paggunit sa daplin. Namuipoy na akong mga bukton. Wa na gyud ko kakita sa bitin. Gikapoy tingali isang simhot sa baho sa trabungko. Wais kutin. Kay gibutangan ako ahos ang gibutangan ako sa trabungkutin. Di batin, aron dili ka na makasimhot. Bigani bi, paspasan ako ang ako mga lakang bi. Layo-layo para batong nahimutangan ni Aqualos. Dul-dulo na ko sa may dama ba? Kinahanglan mo balik ko dito. Kung mahimo hangyuon ko ang bitin, nga ibalik lang niya nako si Laura. Ug dili niya naroon sa nahimutangan ni Aqualos. Oh, yun ba? Siya ka na. Dili ko palipata. Sundan ko siya. Ala, saan na lang ni Juan na makita si Laura?
Patay ko ni nga rin Aqualos ron. Tiging! Ala na sa ni Aqualos. Nanawag na nako. Ari Aqualos! Dol diri sa akong imutangan! Pagdali! Niduta tingog ni mo ha! Nanari Aqualos! Patay na yung ko ini. Kung mamuta na siya kain si Laura. Iingnon ko ini ron. Kung nanungwan ako, sundi si Laura. Kalain na sa pamati sa akong lawas. Kapilit sa lapok. Apoy-poy na ginaga akong bukton. Kunwa naman yung tinuod ang akong pamilya. Kung tinuod ang giingon ni Aki nga nalamoy ang akong bana o anak sa bulawang bitin. Mas mahayo na lang sabtingaling. Mas mahayo na sabtingaling mamatay na lang sab ko. Aron mag-uban mi sa laing kalibutan. Gusto, mamuhi na lang ko. Aron maunlod ko sa ilawom. Ganun nagkakawas man to si Laura? Bisika man ang mga mata nimo. Tinood niya ako nakita! Wa ka di ay kay bawo. Wa! Pagkakita na ako ni Laura nga nagkagawa si kwarto nga imong gibutangan niya, ako na yung gisundan. Gano'n eh, ha? Ha? Naaman na giniskupit din eh. Nga, gasigang mga mata. Litob. Ninikad, Litob si Kupit. imbaw, mayo kay butangan ni mong apelido ang litob. Kupit dili ako. Nabuhi ang animal nga Kupit. Tungod kay nagpaulipon kini ni Belzebul. Imbaw! Anya di na ka na mabuhi! Patayin na kyul ka na siya! Ha? Dili ko siya ilabay sa bulkan tiking. Itingali buhi o nausab ni Belzebul. Ug suguon sa pagpuo sa atong mga kaliwatan. Niya! Unsaon malagi na nato! Paggamyon ko siya. Wala! Ni gamay si Kupit! Gamay ko ayo! Gasigagya po na mga mata o gaganga ang baba! Pagkuha og botilya nga may takob. Usaon man na to? Isod ta siya sa botilya. Oh, yun na ba? Nakitaan ba nimo si Laura? Mura man kog na konsensya, oy. Da, gano'n na konsensya man kadairang. Kay gipasagdan lang nato taon si Dong James nga morang usa dito ni Atos Langob. Ako sa daira na konsensya ko. Wagyo ko yung si Dong James Yap. Mahay! Mas maayo pa untag. Mas maayo pa untag unsa. Ay, mas maayo pa untag. Imong kikuyugan si Dong James Jesus Langob. O kung magkinaon sa man gani, ikaw ang mo lingaw-lingaw gistoryas biten nga bulawan. Unsa? Ilawag ko nimo. Amaw ka man kahawasay. Ay da! Ano bre, pakuyog ka nilang. Magpakuyog kang Will Rabi, day! May katong muaway bitin, day! Sa man ay O ni ginagani mo, ay. Mondix Lucero, ako magtukod magkog akong grupo, day, para makig-away. Kanas, si Noel Rabi, numero 1 na, muna mag-una, muna pango. Unya, si Mondix Lucero, may ikaduha. Duha pa'y member na ako, day! Ay, kagamay na di ay ninyo. Gamay pa. Nya mo siyang Mao lagi. May tagma. Amaw ka man ka. Amaw, yung kawasay ay. Sige lang, ako ng grupon. Mudaghan man ni sila o niya. Nganlan ko ni mong amaw, day. White dog, ha? White dog! Hala! Gino! Ikaw pa'y manghadlok nga white dog. Di ko di padulgon, Gino. Ay, palaban. Ikaw lang mangganit ko sa kay mo dog na ko. Lok-lok mangganit ka sa kong ilok. Dayon kag semot ene. Ay, giyahak may abitaw, day, no. Humot kay imong ilok, day. Awara. Murag bogan imong ilok, day. Humot. Ay. Day, irang, day. Ay, onsa man, Dog, ha? taday, humota na ba sa imong ilok mo ragi, bogan day, oy. Unsa man ka, ay, malipot na. Humota bata, day. Saja, tarong ang istorya. Na bata,
Giklaro bitaw na bata. Unsay man? bata, ha? Na day dili klaros bata. Unsa man unsay bata maghimo tag bata. Ay, da. Ay, sabad niya ay wasay. Ah. Gahalal ka lang. Wa nay mapormang bata wasay. Unsan lang di ay? Ay teke. Ah. Gino! Ang akong anak tiki na. Ay, sayop ka de, sayop ka. Sayop ka de. Ay unsa ko sayo pa? Tiki igod taon. Ingna noon, to. To le mapurma. Kay nautdan ka naglana day. Lonok na lang! Unsa? Nganong imo kong giluwas? Buot na lang unta kong mamatay. Ipatay mo ang akong mahal sa kinabuhi. Unsa pa may kapuslanan nga magpakabuhi pa ko ni kalibutan na. Wa na lang unta ko ni mo luwasagi kaniadtong lapok nga mulumos ka dako. Pati ako! Lami ako! O kaha! Tutuki ko aron mahimo kong bato ug magkupok. Pati ako! Kikinahanglan ko ikaw, Laura. Kung Ibria, dadon ko ikaw sa atong bangan ni Aqualos! Daan pa ko. Kung sabo mo ni Aqualos, sultihan ko ikaw. Dili mo ako madahan ni Aqualos! Ayaw bang magahi sa mong o, Ibria! Mamatay una ko. Una ko ni mo madahan ni Aqualos. Patiyan na lang ko. Patiyan na lang ko! Tanong ko na ikaw sa tubangan ni Aqualos. Patiyaw na ko! Una ko ni mo mada! Dili ko ikaw patiyo ni Bria. Tungod kay dako kag ikatabang ka na ako! Dili ko makatugot nga kamong mga dautan. May mo pahimo sa akong kinabuhi. Mamatayo na ako! Una ko ni mo madasa tubangan ni Aqualos. Muhamba ko na ng lawam nga lapok aron ko mamatay. Oops! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!